Welcome back to my vlog. Maganda dahil mi. Sa dili pa mi mukanta, kung karon pa ka sa iyang vlog, don't forget to like, share, comment, and subscribe, and click the notification bell button aron mahimong ma-inform ka sa iyang mga bagong vlogs na umabot. Palaila din ako ang mobilista guys. Si Duyit. Ang gwapang mobilista. Shout out din guys sa mga boys sa Hosana Christian Church o sa mga girls.